Hello mga kabady! Ania na usab ako ang inyong igsi kabady aron sa pag-Bible study dinhi sa Facebook. Kung ugaling aduna ka may mga pangutana, i-type ang imong pangutana kay kita andam nga mutubag o mutagad sa inyong mga pangutana. Apan sa dili pa kita moadto sa unahan, akong ipaabot ang akong mga pangumusta diha sa simbahan sa GC Kidji Church, sa Jesus Christ King of Glory Church nga naa nahimutang diha sa Bantayan, Cordoba, Cebu. Akong gi-shout out ang tanan kong mga kaigsuunan diha. Shout out kaninyong tanan mga kabady. Ug ako sang gi-shout out ang pastor nga nagdumala diha, ang among minahal o pinangga nga pastor Lilian Guanzon, uban ni Pastor Joseph Francisco o ni Pastor Sara Francisco. Shout out kaninyong tanan, pastor. Ug ako sang gi-shout out ang tanang mga leaders diha sa maong simbahan. Shout out kaninyong tanan mga kabady. Busa dili kita maglangan ang topic nga atong pagatun-an karon. Ang tema o topic nga atong pagatun-an karon sa atong Bible study dinhi sa Facebook mao kini ang balaang espiritu. Mao kini ang atong title, ang atong tema, topic, ang balaang espiritu. Dili ta maglangan mga kabady, atong ablihan ang atong mga tagsa-tagsa ka Biblia diha sa Juan 14 bersikulo 16 o 17. Atong basahon ang atong Biblia. Nagaingon siya, "Mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niyag laing manlalaban, ang espiritu sa kamatuoran, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man kini makaila ni makakita kaniya. Apan nakaila kamo kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo." Juan 14, 16 o 17. Nag-ingon ang atong Ginoo nga ang mga dili pa magtotoo dili makaila sa Espiritu Santo. Apan kita makaila kaniya kay siya nagpuyo ug nag-uban naman kanato. Kinahanglan atong mailhan kinsa ang balaang espiritu. Maghisgot kita karon og tulo ka butang mahitungod sa balaang espiritu mga kabady. Osbon ko, maghisgot kita karon og tulo ka butang mahitungod sa balaang espiritu. Apan sa dili pa muinom sa kog kape. Akong balikon mga kabady, maghisgot kita karon og tulo ka butang mahitungod sa balaang espiritu. Number 1, ang balaang espiritu, Dios, mga kabady. Number 1, ang balaang espiritu, Dios, mga kabady. Ang Biblia nagpadayag nga ang atong Dios naglangkob sa tulo ka persona: Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Usa ka Dios pero tulo ka persona. Osbon ko, usa ka Dios pero tulo ka persona. Sama sa nakasal
nga magtiayon duha pero usara. Atong mabasa diha sa Genesis 2:24 mga kabady. Dili Dios ang Dios kung usara o duhara ka persona mga kabady. Usbon ko, dili Dios ang Dios kung usara o duhara ka persona. Tulo ka persona ang naglangkob sa usara ka Dios mga kabady. Usbon ko, tulo ka persona ang naglangkob sa usara ka Dios. Daghan kaayong mga bersikulo sa Biblia nga kini silang tulo ka persona parte gayud sa usa ka Dios ug dili pwede magbulag mga kabady. Ani ay pipila ka mga bersikulo nga nagmatuod niini. Atong basahon diya sa Mateo 19:28 nga diin gisugo ni Ginoong Hesus ang iyang mga tinun-an sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo mga kabady. Ug ato sang mabasa diya sa 1 Korinto 12:4-6 ug sa ikaduhang Korinto 13:13 atong mabasa kanang mga bersikuluha mga kabady. Ang Amahan, Dios. Usbon ko, ang Amahan, Dios. Mabasa na to diha sa Efeso 4:16 mga kabady. Ang Anak, Dios. Atong mabasa usab diha sa Hebrehanon 1:6 ug 8 nga diin gitawag sa Amahan ang Anak nga usa ka Dios mga kabady. Ug ang balaang Espiritu Dios. Ato usang mabasa diha sa Buhat 5:3 ug 4 mga kabady. Nga ato makita ang Biblia nagasulti ug nagapamatuod niini mga kabady. Pero usara ka Dios. Lisod kini nga sabton pero mao kini ang gipadayag sa Biblia. Busa mao kini ang atong tuhuan. Dili nato masulod ang kinatibuk-an sa Dios sa atong hunahuna kay kun kini atong mahimo, dili na siya Dios. Ang iyang gipadayag pinaagi sa Biblia atoa apan ang wala niya gipadayag dili na nato uting kayon. Sumala pa sa Deuteronomio 29:29 mga kabady. Ang balaang Espiritu Dios tungod kay naa siya bisan asa. Omnipresent ang Espiritu Santo mga kabady. Ang balaang Espiritu Dios tungod kay nakahibalo siya sa tanan. Gitawag siya og omniscient mga kabady. Omniscient. Gitawag ang balaang Espiritu nga omniscient. Mao na nga ang balaang Espiritu Dios tungod kay anaa siya bisan asa, omnipresent. Ang balaang Espiritu Dios tungod kay balo siya sa tanan, omniscient siya. Ang balaang Espiritu Dios tungod kay gamhanan siya sa tanan, omnipotent. Ang balaang Espiritu Dios tungod kay wala siya'y sinugdanan o katapusan mga kabady. Mauna nga ang Espiritu Santo Dios gayud na mga kabady. Ang balaang Espiritu dili ubos Amahan ug sa Anak, kundili katupong sila mga kabady, kalibil. Atong makita diha sa Mateo 28:19 ingon siya nga panlakaw kamo o pamautismuhin ninyo ang mga tao sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu mga kabady. Nga ang balaang Espiritu dili ubos sa Amahan ug sa Anak kundi katupong mga kabady. Tungod kay Dios ang Espiritu Santo, pwede siya himayaon, simbahon ug daygon sama sa atong ginabuhat
ngadto sa amahan ug sa anak. Dili masina ang amahan ug anak kung ato kining buhaton kay wala kana kanila. Hinuon malipay sila kay atong giila ang Espiritu Santo sa iyang pagkasiya usa ka Dios mga kabady. Apan sa dili pa kita moadto sa number 2, muinom sa tagkape. Number 2 mga kabady, ikaduha, ang balaang espiritu persona. Mauning balaang espiritu mga kabady. Ang balaang espiritu persona. Kung sa ito'y number 1, ang balaang espiritu usa ka Dios. Ikaduha, ang balaang espiritu persona mga kabady. Sa nasulti na sa unahan, ang atong Dios usara pero naglangkob sa tulo ka persona. Ang amahan dili mao ang anak ug dili usab siya mao ang Espiritu Santo. Ang anak usab dili mao ang amahan ug dili usab siya mao ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo dili mao ang amahan ug dili usab siya mao ang anak. Tulo ka persona ang Dios. Amahan, anak ug balaang espiritu. Dili tulo ka Dios, kundili tulo ka persona sa usa ka Dios mga kabady. Walay problema sa kadaghanan kung muingon kita nga ang amahan ug anak nga si Hesus mga persona. Pero kung muingon na gani kita nga ang balaang espiritu persona, ang uban dili na makadawat. Ang ilang pagtan-aw sa Espiritu Santo gahom lang sa Dios mga kabady. Kini nga pagsabot sayop ug dili mabasi sa Biblia mga kabady. Tinuod, ang Espiritu Santo adunay gahom. Pero una sa tanan, usa siya ka persona. Wala siya'y pisikal nga lawas tungod kay siya espiritu. Pero aduna siya'y personalidad. Ang balaang espiritu adunay huna-huna. Aduna siya'y mind. Adunay huna-huna mga kabady. Atong mabasa diya sa Roma 8:27. Ang balaang espiritu adunay kabubuton. Aduna siya'y will mga kabady. Atong makita diya sa 1 Korinto 12:11. Ang balaang espiritu adunay pagbati. Emosyon, dunay emosyon. Efeso 4:30 atong mabasa. Ang balaang espiritu makasulti mga kabady. Sumala pa sa pinadayag 2:7 mga kabady. Ang balaang espiritu persona ug aduna siya'y sensitibo kaayo nga kinaiya. Nagpasabot kini nga aduna siya'y pagbati nga pwede maapektuhan ang atong mga kinaiya ug binuhatan. Tungod niini ang Biblia nagapahimangno nga dili kita mamakak sa balaang espiritu. Nga dili kita musupak sa balaang espiritu. Nga dili nato paksubon ang balaang espiritu. Nga dili nato santaon ang balaang espiritu. Nga dili nato insultuhon ang balaang espiritu. Nga dili kita magbagulbol sa balaang espiritu. Mao kini ang pahimangno sa balaang kasulatan mahitungod sa balaang Espiritu Santo mga kabady. Ang balaang espiritu usa ka persona.
aduna siya'y panghuna-una o pagbati. Tungod niini kinahanglan nga ato siyang tagdon o istoryahon. Gitawag kita sa pakigdait ngadto kaniya. Ikaduhang Korinto 13 ngadto 14 ug Pilipos 2:1. Ato siyang himuon nga amigo ug suod nga higala. Dili nato siya makita, pero atong mabati ang iyang presensya ug atong madungog ang iyang tingog. Magtuon kita paglakaw uban kaniya mga kabadi. Sumala pa sa Galacia 5:22. Apan sa dili pa kita moadto sa ikatulo nga bahin, muinom sa tagkape. Number 3, mga kabady. Ang balaang espiritu mao ang Dios nga anaa karon. God of the now. Usbon ko, number 3. Ang balaang espiritu mao ang Dios nga anaa karon. Sa English pa, mga kabady, God of the now. Ang amahan ug anak atoa sa langit. Atong mabasa diya sa Marcos 16:19. Apan ang balaang espiritu ania nag-uban kanato. Atong mabasa diya sa Juan 14:16. Siya ang Dios nga ania karon ug nagpuyo sulod kanato, mga kabady. Sumala pa sa 1 Korinto 3:16. Tungod niini makabaton gayud kita og tinuod nga kabaghuan ug kagawasan, mga kabady. Ikaduhang Korinto 3:17, pinaagi sa espiritu ang kinaiya ug hulagway sa Dios mahibalik kanato, mga kabady. Atong mabasa diha sa ikaduhang Korinto 3:18, ingon siya, ug ang maong himaya nga nagagikan sa Ginoo nga mao ang espiritu mag-usab kanato ngadto sa iya gayong dagway sa labi pang dako nga himaya. Ikaduhang Korinto, mga kabady, 3:18. Ug ato sa mabasa diha sa Galacia 5:22-23 nagaingon, apan ang espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamaminatud-on, pagkamapaubsanon, ug pagkamahigugmaon, pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Galacia 5:22-23, mga kabady. Mauna ang balaang espiritu, mga kabady, nga ang balaang espiritu usa ka Dios, mga kabady. Busa, daghang kayo salamat sa inyong pagpaminaw sa atong Bible study dinhi sa Facebook. Kung ugaling nga aduna ka may mga pangutana, i-type ang imong pangutana kay kita andam nga mutagad o mutubag sa inyong mga pangutana, mga kabady. Busa ang Dios Amahan nga nagabuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa tanan nga panon anaa kanila, ug Amahan sa atong Ginoong Kristo ug diniyogan sa Espiritu Santo, ang Dios magapanalangin kanatong tanan, mga kabady. God bless.